Unsa man ginagoy laing gamit ni Busing na goy dere? Lah. Sini. Yo. Lah. Sulod sa 5 ka tuig. Karon pa ko nakabalik og dula og yo. Kani. Unsa man ni yuyuhan ni umalik? Noon ni boss imong balay gipagama? Oo ni siya. Pagkabati ama ni boss. Wa mo lagi katarong lagi ni boss na ah. Maugani nang niata dire kay ato akong naipaayo ninyo kay wala nagtarong ng sablayan o kanang kwano. Atop. Mo na rin yung brown ron. May boss. Expert mi ana. Ah, sige. Ikaw rin no dito kat. Sige. Pagdali mo. Pagdali ba? Boss. Di bati gikag samot. Isugang busing kalmara boss. Wa ka magtanawa na oh. Kalmara kay mo samot kabati nimong nang bungisog. Dungangan trip. Ke. Kadangagam ko di ko makakauban ko. Anong manulod mo ka? Dugay mo ko kakaayo. Bara makagbayot magliyok ba? Ikaw pod nganong imo makuno ng gitor nimong kauban ko no? Saon man boss nga dugay man kay mong liyok. Wala sige na, tindog na diya. Dito na. Yarin sinyo itong mga gamit di ako ka ng mga kahoy. Sus. Nagpakaulaw man na makaning mulangoy kag walay tubig. Bang ni daki no nabati na agnaw ni busing. Kay, bisag bati lagi daan. Gani iyog sige pasaway ni busing kay mo samot kabati niyang naong. Gibatian nagribo niya kung naong. Amo ko ninyo, iniyo pa kong daog-daogon. Sit pang kaadun tamang kumuruma kunaha mo. Kalmar gyud boss. Kalma si mong mata. Kalmar gyud boss. Kana bitang mangisog ka. Buba mo samot gi kabati imong naong. Kalamar kay boss kay di ka madawat sa imo ang uyab gyud nga. Ingon nakagkuan oh. Samot lagi kag kabati. Uyab si mong mata. Patilaw tanu karo aning kunaha ka. Ubra na mo dito. Ubra na mo. O sige boss, masugod na mi. Sige, problema na boss. Yayaran nyo nga pagdalit mo dito ba? Ikaw dai boss, di ka mo intrag ubra? Mata, patabangon ko ninyo kubra na. Isilduan tagani mo parang naay makaobra para nako. Ure papilon ko dip. Panghapakon ta mamurno-uro. Boss, kalmar gud. Mo samot kabati nimong naong. Di ninyo kalimtan ako ang naong diay. Pero salamat sa advice ha kay para din ako magsigig lagot. Hinaobra na mo dito. Madis biote ko ninugahat. Dah, padali. Asa naman po ko mo padulong ko no? Ay, diri gubus oh. Ari ka una ha? Darang ang gamit diri oh. Ay, salam guning. Ang gamit dayo nalimtan. Oh, yaran dai nang gamita oh. Nalapaw na magutan to ara dito ang gamit oh. Tara, tara. Oh, darang ang kwan oh. Ang saman mo, darang ang gamit oh. Ato ka mo sa duway labo. Sos, di jud magmahay si busing nga kita gikuhang panday. Dali, suwito ka itana. Ako aning sinso. Sinso na gyud. Nadagway gasolina pod si busing kay di man imo andar ugay gasolina ning sinso. Hoy, Charlie! Dili man sinso taon! Usa boss? Ay di day ni sinso? Usa man ini? Gabas na! Ah, boss. Mo din na ilang gitawag og Hanso. Ano si Hanso ba? Naunsa naman ni si Busing, oy di ka balong mo English. Sinso gani, Busing.
moto siyang gitawag og chinso, kana ay kadina. Kani siya gitawag og hanso, kay gikaptan og kamot. Utok ba? Sa, Matar, mabuang ko nung samot. Tahawa diyan, Charlie, be. Mabuang kong samot nimo. oh boss. Uy, naapunig lugit og lubis si Busing oh. Nato sa, sabi. Sada man lagi ni iniglugit og lubi Busing oh. Matar, utro po di ko sa tigim tao na rin, dapat unta karong kunaha ka, nanigulang na mag-ani kalibutan, magkakabalo kung siya'y tigib. Unsay tigib Busing? Naunahan ram na sa iyo ng tigib Busing? Tawon. Ako gipasabot rin na, kanang imong gikuptan mo na tigib. Dili kay katong tigib dito nga, lugar unahan sa iungon. Ah, mao di ay Pahawa ko di aron dito ko tapag sabi. Ha? Oh, sige boss. Matay po yung kini po Charlie o nga. Anong imo ra man lang sige kupot-kupot lagi ko gihawiran ng gabas ko no. Pero mo kuning gihawiran, boss, kay di man ni siya matawag og hanso og dili hawiran. Kinang may han. So, kay aron hawiran. Obra diha ka na nakay maobra dira. Oh, sige mo kubra na ko. So, kay man dito ang busing. Busing sa magdagay laing gamit ni Busing dagay dere. Hala, Sini. yo. Sulod sa 5 ka tuig. Karon pa'y ko nakabalik og dula og yoyo. Kani. Sabi? Unsa man yung yuyuhan ni umalik? Ako siya. Matar, otro po di ko sa o. Hoy, Aldain! Oh. Saman boss. Dili na yoyo! Taon na din na daan na makakaroon pa ka. Balo na lang dito. Pagkakatawa ko ino maglagot. Dili man taon na yoyo. Tiplor na. Ah. Tip roll dari boss. Ah. Sige. Nagpatabog naman ni si busing. Di mo ko na tiplor. Roll tip man na. Nangaraan naman di ka balong mo English. Unsa to ingon mo, Charlie? Unsa roll tape? Roll tip maguna, boss. Di ba magtuyok man na siya sa lalo mo na siya gitawag og roll. Diyon katong mutuyok ana mo na gitawag og tip. Di roll tip. Matar. Mabuang na jud ko ani inyong ka-bright ba. Panghulong na ko nung uwi kay murag og king. Na, panganon ta na manguron. Tip roll ko no. Sa yoyo ba ani oh? Tita ana oh. Ha? Ha? Tarundangan na ni ulo. Kapudal din ultro po kanya murag batak. Musan ta makarunong-urong ko na haka. Ipaningot ko ani gabas. Oy. Boss. Sala man yung kahoy din dili man ma dutlan og hanso. Unsa man nang kunaha day kahoy day patanaw ko no kubi. Sa arong kahoy ra na di kadutlan anay mong gabas. Asa? Patanaw ko ta. Munay kahoy ninyo Charlie, nga putaw man na imong gigabas. Hala si Busing natulog. Natulog mo ay pananghid oh. Hala. Hoy, Aldrin. Si busing natulog. Pulma ko ng tiprol. Unsa man? Tip roll sa imong mata. Yoyo mo ni. Gatan ni akong dulaan. Hala. Unsa man ni Busing? Nagkatulog mo lagi na. Mo gani, dada ng tiprol diri. Daraw. Dara guban akong dulahan ha. Kay magubain na na. Oh. Diri katong sukdan si busing. Aron mapuslan pod ning yang tiplor. Tiplor sa imong mata. Yoyo lagi na. Sige pa mo lalis-lalis dia. Sokda na ninyong dua dia. Sige pa mo istorya. Dahil mo yoyo din ako sugod. Oh, Gaya niyo magsukod ba? Di na ako nga. sugod be. ana, Di na. si Binpit ang kinatasaon.